Og miingon ang Dios, mahimo ang kahayag sa hawan sa langit, aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug himuas sila nga alang sa mga ilhanan, ug alang sa panahon, ug alang sa mga adlaw o sa mga katuigan. Ug himuas sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag og kahayag ibabaw sa yuta. Ug nahimo kini, ug gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dagkong kahayag sa paghari sa adlaw ug labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituo ug gibutang sila sa Dios hawan sa langit aron sa magaiwag sa ibabaw sa yuta, ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug sa pagbulag sa kahayag gikan sa kanlukot. Ug nakita sa Dios nga kini maayo.